Mga igsoon, sa makausap pa, may buntag sa tanan. Ang atong ibanghilyo, mga igsoon, nagahisgot kini sa kang Juan nga magbubunyag sa iyang kamatayon. O atong nahibaluan, mga igsoon, nga si Juan magbubunyag nagsigig sulti kang Herodes nga dili matarong ang mga asawa sa iyang igsoon nga si Felipe. Ibadlong siya ni Juan. Usa ang atong ibanghilyo karon magahisgot kini sa pagbadlong o pagsaad o pagpanumpa. Kay tungod sa pagsaad o pagpanumpa ni Herodes, punggutan si Juan magbubunyag. Mga igsoon, diri sa atong Ibanghilyo sa Kapitulo 14, versikulo 3 ngadto sa 4, nagaingon diri. Kay si Herodes mo may nagsugo nga dakpon si Juan og gapuson og presohon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias nga asawa sa iyang igsoon nga si Felipe. Mga igsoon, tungod kay gibadlong siya ni Juan magbubunyag nga dili matarong ang paghimo nga mga asawa siya sa usa sa asawa sa iyang igsoon. So nakahimo og di maayo si Herodes nga nakita ni Juan nga magbubunyag. Iya kini gibadlong apan nasuko si Herodes, mao nang iyang gipadakop si Juan o gipapriso. Mausab kana sa atong kinabuhi, mga igsoon. Kung kita naay mga sala, mga sayop nga nahimo, unya badlongon ta sa atong mga lideres, dayon tag kasuko, mga igsoon. Nga mingon dayon ta hilabtan man ko ninyo nga ako maning kinabuhi, mga igsoon. Dili na imong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, hinulaman lang nato ni sa Ginoo. Busa, ato ning ayuhon, mga igsoon. Dili na to himuan atong mga dili maayo. Kay hinulaman lang nato ni atong kinabuhi sa Ginoo. Busa, kung kita badlungon, unsa man ang mga sala nga atong nahimo, dili ta dayog kasuko kay isip mga Kristohanon. Kung kita badlongon, natural lang ang atong mga lideres dili yun mutan-aw sa mga di maayo nga atong gibuhat. Dili ang atong mga lideres maingon nga sige padayon lang diha kay dili mo ana atong mga lideres, mga igsoon, mubadlong yun kami. Apel nami mga dikon kung unay mga sala mubadlong yun di mga igsoon. Kay dili man maayo ang inyong gihimo o atong tuhuan ang atong mga lideres kay para na sa atong kinabuhing Kristohanon o kinabuhing nga isip mga Kristohanon. Aduna gyud tay pagbadlong. Kung badlongon ta, dili ta basta-basta masuko. Kung moabot gyud ang panahon, mga igsoon, nga di na gyud mabadlong o magkabulag gyud ang usa ka pamilya tungod sa mga di maayo nga gihimo, kinahanglan pod mga ginikanan nga di po nato. Kung kamo biyaan sa inyong mga bana, ayaw sa dinyo biyai inyong mga anak. Kay sama sa usa ka inahan o kanang inayan, ako na ikuan sa usa ka manok, no? Duha ka klase ang inayan nga manok. Ang isa ka inayan perteng isuga ug ang isa
Di, wanto siya. Kining inayan nga perting isuga mga igsoon, mao kini ang inayan nga wala mahigugma sa iyang anak. Kay sa dihang daghan ang uwak nga ni duol kaniya kay gusto dagiton ang iyang mga anak, iyang gigukod ang uwak apan sa dihang paggukod niya daghan man pud ang uwak nga nag-uban, hurot ang iyang piso ug sa iyang pagbalik igo na lang siya paghilak kay wala na ang iyang mga piso, nahurot nagdagit sa uwak. Sama sad usab ka inayan nga nahigugma sa iyang mga piso o inahan nga nahigugma sa iyang mga anak. Sa dihang nahiuwak, mga igsoon, ang inahan, iya lang gitabunan ang iyang mga piso sa iyang pako. Bisan unsaon pagdagit sa mga uwak, bisan daghan pa nga uwak nga mianha siya kaniya, wala bisan usa nga nakuha sa iyang mga piso. Mauna ka na ang mga ginikana, mga inahan, mga igsoon, nga nahigugma sa ilang mga anak. Dili gyud nila biyaan ang ilang mga anak. Dili pareha dadtong usa ka inayan nga iyang gibiyaan ang iyang mga anak, iyang mga piso. Apan sa iyang pagbalik walay nabilin sa iyang mga piso. Nahurot og pagkadagit sa uwak. Mausab kita mga igsoon sa atong kinabuhi nga kung kita moabot man inana nga punto, dili gyud nato biyaan ang atong mga anak, labi na ang mga inahan. Kay diha gyud sa inahan ang proteksyon sa iyang mga anak. Kay ang inahan maluluyon gyud, di gyud na siya gusto nga ang iyang anak mahintupawak sa kadautan. Tanaw nato ning mga inahan nga ilang gibiyaan ang ilang mga anak. Pagbalik nila wala na ilang mga anak, nangadagit na sa yawa nga mao ang uwak. Busa mga igsoon, kung kita badlongon sa atong mga lideres, kinahanglan nga mutuo kita nga sa mga pagbadlong kay para sa ato ng kayuhan. Napay mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagahisgot pag kini sa panumpa o pagsaad. Tungod sa panumpa ni Herodes o pagsaad, nga hatagan niya ganti ang anak ni Herodias nga babae, sa dihang nisayaw siya sa atubangan, iya kaning gisaaran nga iyang hatagan bisan pagani sa iyang katunga sa iyang gingharian. Busa ang inahan ni Herodes kay Herodias, si Herodias nga asawa ni Felipe, nagdumot man kang Juan, busa iyang giignan ang iyang anak nga ang ulo ni Juan pangayua. Sungod sa saad o panumpa ni Herodes atubangan sa tanang nanambong, iya kining gipapunggutan tungod sa iyang mga saad o panumpa. Usa kita mga igsoon, dili ta manaad nga atong himuon, labi na sa atong Ginoo nga miingon ta nga Ginoo, kung panalanginan lang ko nimo, musimba gyud ko kada adlaw, sa dihang nadato mga igsoon nawala na sa simbahan. Sa ang saad wa na gyud niya tumana. Apan ang Ginoo dili gyud malimot sa atong mga saad, mga igsoon, di malimot ang Ginoo sa atong mga saad. Saad ta labi na sa atong panaad nga mga kita mga clergy nga mag-alagad sa Ginoo sa dihang nanaad ta ug sa dihang ni asenso ta, nalimta na nato ang atong saad. Mao nay atong gituman ang atong kaugalingon, wala na ta magsunod sa kabubuton sa Dios ug nalimot ta nga nagsaad ta sa Ginoo nga mga lagad kaniya sa tibuok natong kinabuhi. Usa kung manaad ta mga igsoon, ato yung tumanon kay ang Dios dili man pareha sa tao nga okay ra, pero
dili yun niya hikalimtan ang atong mga saad. Ang Dios kanunay nga mopanumdum kanato kay ang Dios kung siya magsaad, iya yung tumanon. Dili sa pareha sa tao nga magsaad nga dili tumanon. Usahay, may ako maning kinabuhi sa may magbuot nako, mga igsoon, sayop ka na mga igsoon. Kay ang kinabuhi nato ato lang hinulaman sa Ginoo. Sa dihang atong kinabuhi, atong binuangan, atong dili nato tarungon pagdala ang atong kinabuhi, ang Ginoo naagay panahon nga kuhaon na sa Ginoo. Mao nga ang uban dili pa makaabot og 30 na pa sa 20, 17 tungod sa pag-atiman nila sa ilang kaugalingon nga wala nila ayo tarunga. Kay kinsa ganitong magpahulam nga tapos magpahulam ka sa imong isig ka tawo tapos nakita nimo ang imong butang nga wala tarunga. So masuko gyud ka mga igsoon kundi bawion nimo. Mausab ka na atong paghulam sa atong kinabuhi. Kung dili nato tarungon ang Ginoo, iya gining kuhaon kanato. Di pa ta makaabot og 70, 30, wa na ikuha na sa Ginoo tungod sa atong pagpabaya, sa atong pag-amuma sa atong kaugalingon. Atong gipasagdan ang gihatag nga kinabuhi sa Ginoo kanato. Usa angayan bitang magtarong sa atong pagkinabuhi nga isip mga Kristohanon kay ang Dios andam kanunay sa tanan natong kinahanglan. Sa mga igsoon, kung kita badlongon sa atong mga lideres, magpabadlong sabta. Kung kita may gisaad sa Ginoo, ato gining tumanon kay ang saad dili gyud pwede pakyason. Sama ni Herodes nga nagsaad sa anak ni Herodias nga babae ug sa dihang nangayo ang anak ni Herodias nga babae nga ang ulo ni Juan mo'y iyang pangayoon. Wa kabalibad ang hari. Nagaingon diri nasubo ang hari tungod sa gipangayo sa babae nga anak ni Herodias. Usa wala say mahimo kay nanumpa naman siya og nagsaad sa kita. Kung manaad ta og manumpa sa Ginoo, ato yung tumanon kay Ginoo na atong gipanumpaan ug siya ang tag-iya sa tanan atong kinabuhi. Sa angaytang mutuman sa atong mga saad, unsa may atong gisaad sa Ginoo, ato kining tumanon kay ang Dios nahibalo gyud kung unsa imong gisaad. Sa mga igsoon, naot nga naamoy nakuha nga nini nga ebanghelyo ug mao kana ang atong ebanghelyo palihog manindo.